Iglesia ng lawas ni Kristo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Atong inwol tinatio ng Iglesia lawas ni Kristo na mao ang lamang ang titukod o pagkalwaso ni Kristo. Atong inwol na mao ang naturan na mao ang pulong sa Diyos sa iyang balaang kasulatan. Ang atong Ginoong Jesucristo nagingon, ikaw ang si Pedro sa ibabaw ng bato, pagkatupulong ko ang atong Iglesia, o ang ganghaan sa Hades, dili magkanaog kanin. Ang atong Ginoong Jesucristo nagingon, ang kamaturan sa balaang kasulatan sa mga lingkod o sa mga apostoles o sa mga mananata. Kasi si Jesucristo gayong ko ang pagpulong sa mga Tinutulong ay sumo usas sa templo na banal. Diha sa Ginoo nga kaniya kamo usab tinutulong sa tingog pagkausa sa puwi-anan sa Dios nga nasa Espiritu. Ang kapaturan sa balaang kasulatan ng ingon, ang Iglesia ng Igsoon ni Kristo mao ang lawas ni, o siya si Kristo mao ang ulo sa lawas nga mao ang Iglesia. Ang kamaturan sa balaang kasulatan karon kamo ang lawas ni Kristo o ang katsatagsa mga bahin ni Ana. Ang kapaturan sa balaang kasulatan ng ingon, kay maingon nga ang lawas usa o daghan ang mga bahin. Sa daghan usa lamang kalawas, mao man usab si Kristo. Ang kamaturan sa balaang kasulatan na maingon, kay maingon nga kita sa usa ka lawas adunay mga bahin o ang tanang mga bahin sanglit at sa tagsa na bahin sa uban sa uban. Ang balaang kasulatan ng ingon, o ipasakop niya ang tanang mga butang ilalong sa iyang mga tingin, o ihatag niya aron mahimong ulo ibabaw sa tanang butang, ibabaw sa Iglesia, na mao ang lawas ni, ang kapngana niya na mao ang nagapuno sa tanang diha sa tanan. Kaya ang kamaturan sa balaang kasulatan na maingon, nga sa lain nga mga kalimatan, wala igapayla kanila nga mga anak sa mga tao, sama niini karon. Nga ibugna niya sa iyang mga balang apostolis o mga manalagda, pinagi sa Espiritu, nga ang hintil mga masik kamanunod o masik kauban sa mga usa kalawas o mga masik kamalambit sa saan diha kang Kristo Jesus pinagi sa mayong balita. Kaya itong Ginoong Jesucristo nag-iwan, panimbasok kamo sa pagsulod sa puntahan ng sikpit. Kaya mag-iwan ako kaninyo, nadaghan ang mga paniuha sa pagsulod o pilit magkahimo. Kung sa magkausap, ang amahan sa panibalay ang matindog o magkasira sa puntahan, o magkasukod sa pagtindog sa gawas o sa pagtuktok sa puntahan ng mga iwan. Ginoo apli kami o siya magtubag pag nga mga iwan kaninyo, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Ang kamaturan sa balaang kasulatan na ngayon, pinagi sa bagong puhi na agyanan. Kaya gibuksan alang ka na to, lawan sa tabi, nga sa ito pa, pinagi siyang kagalingong lawas. Amen. Gamahalang magpupod o kinalagpang magpano sa Iglesia ang lawas ni Kristo. Imo ang kami takos sa iyong hibayaong saat, alam sa iyong Iglesia nga iyong pagalawason. O labi pa kami, imo ang magputihon sa pagkuhan sa iyong kabukon, nga mga ahon mong mga saga, o nga magdala sa daghang mga bunga. Amen. Dito, kung ginatalawa mo yung pagkalaot siya mga katawhan ng kasawag ng hangin. Sumusipag tumulong pasalagin sa kasakitan sa pagsilit sa batay bumikan sa ilang pagkalutan.
laong-laong sa pagkabuyaw at pagtilisan sa ratis kalay. Dili tamo ang tanan na dili matilmanos sa saskanan sa imong mga puno. Ginoy ka na sa iyo na sa pamamahagi kay Diyos sa libutan. Dili ay gubibayad sa kaluwasan sa kasalan. Dili pagayon kay ikaw na di balong sa kikiling maluwas kung saan ka po. Thank you very much for watching.